Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikakawhaan og 7 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ebanghelyo karon nga Domingo nagpahinomdom kanato nga kita mga pinayalan sa Dios, iyang parasan. Ang parasan nga iyang gitanom ug giamumahan sa iyang gugma. Ug kining maong parasan gipiyal sa Dios kanato aron atong amumahan og mahalon, aron kini motubo og molambo. Andam ba kita sa pagtubag sa tawag sa Dios kanato diha sa pag-atiman sa iyang parasan nga mao ang iyang katawhan? Makahatag ba kita sa saktong ani sa hustong panahon ngadto sa atong Ginoo? Sa atong pagsaulog nining santos nga misa, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga katuyuan sa atong mga sponsors, benefactors, ang mga katuyuan sa atong production crew, ug ang mga katuyuan nga ana diha sa inyong TV screen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsunan niya kita karon sa ikakawaag 7 nga Domingo sulod ning tuig ug atong ihalad sa Ginoo ni atong santos nga misa karon ang atong tagsa-tagsa nga mga intentions. Atong usab ihalad alang sa kaayuhan sa mga masakiton ug sa mga nagbantay kanila. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa.
Kaluyan ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kikintihan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilaw mo nagitinguha. Pasayloa nga mo mga kalapasan, ug ampingi kami diya sa imong kalinaw, ug dada kami nga na sa dalan sa kaluwasan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Tuguti nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto, didto sa tabunog kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini, ug gihawanan sa mga bato, ug gitamnan niyag labing maayong paras. Ug itukurag tore nga bantayanan, diha sa taliwala ni ini. O gibutangan pagayod niya kinig pigsanan sa ubas. Ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas. Apan aslom hinuon ang bunga ni ini. Busa miingon siya, O mulupyo sa Jerusalem, sa katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan, nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslom hinuon ang bunga ni ini. Karon sultihan ko kamo, kun unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral ni ini, ug himuong sibsibanan.
Lumpagon ko ang paril ni ini ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini ug dili na pulungan ang mga sanga ni habukan ang punuan ni ini. Ug manubo ni ini ang kadyapa ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel, ug ang katawhan ang Huda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siyag hustisya, apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong, apan ang nakaplagan niya hilak sa kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran, o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan, hangtod sa dagat. Ang iyang mga subol miabot, hangtod sa subak. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang imong mga paril, aron ang tanang mga mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboy ihalas, gikan sa lasang. Ug gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. O Ginoo sa kagahuman, balik ka pag-usab ang pagsudong gikan sa langit ug tanawa. Bantayi kining parasan ug panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamot. Ang anak sa tawo nga imong gihimong maligon. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. O Ginoo sa kagahuman, pabalik ka kami kung ang imong nawumudan kanamo. Unya wala na kami kahayan.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Kundili, pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili motungkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkaiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, ug sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat, nadungog ug nakita kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labawang pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siyag bantayan. Unya gisaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saup aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saup ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala, ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saup kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saup ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon inig abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saup, nangutana si Jesus. Sila may tubag, sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan, ug pasaupan niya ang parasan, ug laing mga tao, nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod ka walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo,
ug kahibalungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo, ngaging harian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag ug maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Daghan kanato o kasagaran kanato o ganahan kayo maminaw og istorya. Malipay kita nga makig-uban sa mga tawo nga maayo kaayo nga mo istorya. Ilaban na kung kini kataw-anan, interesting ug makaabli sa atong paghuna-huna. Stories get the attention of people, making them open to listen. Ug pinaagi sa mga istorya, makuha ang atong atensyon ug mas ganahan kita nga maminaw. Ug mas nindot pagayod ang istorya, ilabi na kung kinigikan sa ordinaryo o ginadlaw-adlaw nga panghitabo sa atong kinabuhi. Makarelate ug makasabot dayon ta kay kini magpakita sa atong tagsa-tagsa nga istorya usab sa kinabuhi. Mao bitaw nga kita mahilig kay mutan-aw og mga teleserye, mga telenovela, mutan-aw og mga TV series, talk shows, maminaw og drama sa radyo, ug mutan-aw mobasa og mga comics sa newspaper o kaha mga magazines. Apan usahay, naapod mga dili kaayo nindot nga mahitabo niini. Ang uban nato mas mo-focus sa ilang atensyon sa mga himo-himo nga istorya ug usahay mahimo na hinuon nga chismis o marites. Apan kung ang atong tan-awon ang atong kinabuhi, mga kaigsuunan, anaa gyud kitay makatunan nga mga lessons o mga pagtulunan. Ug ang Biblia puno kaayo og mga istorya mahitungod sa kinabuhi, ilabi na sa katawhan sa Dios sa Israel. Ang istorya nila nagpakita sa atong Dios nga mahigugmaon ug mapasayloon, bisan silang pagkamakasasala ug pagluib. Ang mga sugilanon nga atong madungog ug mabasa diha sa Biblia, nagpahinumdom kanato sa kaayo sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Karong Domingguha anahay duha ka sugilanon nga atong nadunggan ug nabasa diha sa unang pagbasa ug sa Ebanghelyo. Ang atong Ginoo migamit og mga istorya gikan sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi pinaagi sa pasumbingay aron sa paghatag og pagtulunan sa mga naminaw kaniya, ang iyang mga sumusunod ug mga apostoles. Diha sa unang pagbasa gipakita sa Dios ang iyang espesyal kaayo nga relasyon sa katawhan sa Israel. O kining mao nga sugilanon sa parasan kung diin ang agalon ug ang tag-iya nagbuhat sa angay buhaton sa yuta sa iyang parasan. Pagbungkal sa yuta, pagtanom sa pinakamaayo nga mga liso, pagpatukod og tore aron mabantayan ang iyang parasan ug uban pa. Gibuhat sa agalon o tag-iya ang tanan aron motubo ang pinakamaanindot gayod nga mga bunga. Apan dili kana maong nahitabo, dili maayo og tambok ang abot sa iyang parasan. Sa Ebanghelyo gigamit gihapon ni Jesus ang mga sugilanon apan sa lain nga tumong. Kini iyang gipahinungod ngadto sa mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo. Gipadala sa agalon ang iyang mga piniyalan aron sa pagkuha sa iyang bahin sa abot, apan wala kini gihatag sa mga nagbantay sa iyang parasan. Ilag hinuon nga gipamatay ang mga gipadala niya, hangtod nga iyang anak na gayud ang iyang gipadala ngadto kanila. Ug mao gihapon ang ilang gibuhat, gipatay gihapon nila ang iyang anak. Umakita nato nga ang agalon wala gayud miundang sa pagpadala sa iyang mga piniyalan, bisan og ingon ato ang buhaton ngadto kanila. God did not give up to remind them of what belongs to Him. Wala miundang ang Ginoo sa pagpahinumdom kanatong tanan sa pagpuyo og maayo nga kinabuhi aron mao kini ang atong ihatag pagbalik ngadto sa Ginoo, ang maayong abot, ang maayong ani sa atong mga maayong buhat.
Mga igsuon, sama kining mao nga sambingay gipahinungod sa mga sumusunod kaniadto, kiniusab alang kanatong tanan karon. Moabot gayud ang panahon nga ang Ginoo mangita sa atong mga abot ug sama sa mga pinayalan ato unta nga ihatag sa Ginoo ang para gayud kaniya. Ug unsa man ang mga abot nga gipangita sa Ginoo gikan kanato. Ana ay nindot kaayo nga kanta nga nag-uluhan sa Tagalog ug Sino Ako ug ang lyrics nagkalayon. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga, ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ang gipangita sa Dios sa matag usa kanato mao ang bunga sa paghigugma nato. Ang paghigugma, ang kinabuhi nga iyang gihatag kanato kinahanglan pun-o nato sa paghigugma sa atong kaugalingon, sa atong isig katawo ug sa Ginoo. Dili nato sayangon ang kinabuhi nga gipahulam kanato sa Dios diha sa mga bati nato nga mga binuhatan ug kasal-anan, kundili puno sa kaayo. Mao kana nga mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong Ginoo nga nagtudlo kanato pinaagi sa mga sugilanon, nagpahinumdum kanato sa pagkat-on usab ug mga pagtulun-an diha sa atong simple ug yano nga panghitabo sa matag adlaw. Atong pun-on ang atong kinabuhi sa gugma, tungod kay ang Ginoo nga naghatag nato niini puno sa kaayo ug gugma. Sa katapusan sa atong kinabuhi, mausab kini ang atong ihatag kaniya pagbalik. Mao kini ang abot nga angay ihalad ngadto kaniya. Nining atong santos nga misa karon atong pasalamatan ang Ginoo nga nagpuno kanato sa kanunay siyang grasya ug gugma. Ug nga mangayo kita sa iyang panabang ug giya aron sa paghigugma sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mao kini ang atong ihalad pagbalik sa Ginoo, ang kinabuhi nga puno sa gugma kanunay. Karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa atong mahigugmaon nga Dios. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga gasa, dadon nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo, diha sa pag-ingon, manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Manggihatagong amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay puas mugiya kanato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Tagong amahan, pamatia. Nga ang tanan nga naa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila, nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Tagong amahan, pamatia. Nga kita, nga nagkatigom hiniusa diha sa pag-ampo, nga napulangan ang bati natong mga taras ug kinaiya ug ang tanang maayo ug matuod mapalambo. Mag-ampo kita sa Ginoo.
nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw ug giabusuhan ug na nag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mamunga kami og mga bunga sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton nuta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nuta sa inyong sakripisyo, gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagay, pagmimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan, sa tinusayang santo sa simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo, nga ihalad siyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadanga tunta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini am gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang tanan nga mga butang, madako siya o magamay,
imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimo mga binuhat pinaagi ni Jesu-Kristo nga among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kabatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa,
ni Jose among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig sa unay.
Mga igsuon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay na nakalawat kanimo. Kan pamulong mo lamang o mga ayaw. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpunuon ta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisawlog dinhi, magagakunta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nga anak kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang mga pangamuyo nga among gihalad
alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgong nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan na usab sa ako mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Vince Michael Sabal, SDB or Salesians of Don Bosco, ang kasamtangan nga Pastoral Animator o Vocation and Youth Director sa Don Bosco Formation Center diha sa Lawaan, Talisay, Cebu. Daghang salamat usab sa atong choir, ang San Lorenzo Choir gikan sa Punta Princesa, o sa atong mga lector gikan dinhi gihapon sa community sa Mary Help of Christian School. Ingon man amo usab nga kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Sister Arlene uban sa iyang community, ang community sa Salesian Sisters of Don Bosco dinhi sa Minglanilla, Cebu. Sa ilang pagtugot nga dinhi sa ilang kapilya, himuon kining santos nga Eucharistia. Huway puas nga pasalamat ngadto sa among mga sponsors, benefactors, GCash donors, sa ilang padayon nga suporta alang nining misa sa telebisyon. Ingon man salamat sa among anonymous donors ug sa pag-abag sa atong production crew. Ug alang kaninyo nga buot nga mutabang gihapon ining maong apostolado, anaa ang among account name, account number diha sa inyong TV screen, ingon man ang atong GCash number. Kaninyong tanan, daghan ug daghan kaayong salamat. Ang Dios nga labaw pang mapinanggaon, mag-amping kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat.